Simple, hapsay ug malinawon. Ingon ani ang paghulagway sa mga residente sa ilang mahal nga barangay ang tumpagon nga nahimutang sa hinterland nga lugar sakop sa Cagayan de Oro City. Kapin usa ka oras ang biyahe gikan sa sentrong bahin sa syudad aron maabot kining katapusang barangay sa Dakbayan. Gilangkuban sa 3,000 kapin ka mga residente ang barangay Tumpagon. Pag-uma og pagpamuhi sa mga mananap ang usa sa ilang panginabuhian dinhing dapita. Apan ang gitawag nila nga pagbiling o pag-ayag nga tradisyonal nga pamaagi sa pagkuha sa bulawan ang makasulbad sa ilang pang-adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Mga kabrigada, inyo makita diri sa kuwang likuran nga bahin kung asa naa dinhi karon kasamtangan nga nag-agay kini mga residente dinhi sa may barangay Tumpagon kung asa kini mismo nga suba mao na ang ilahang nahimong panginabuhian ang pagpamiling sa bulawan dinhing dapita. Si Nancy Obsioma, 44 anyos ug lumad nga gapuyo dinhi sa barangay Tumpagon. Ang pag-ayag sa bulawan mao na ang iyang nakatunan sukad pa sa iyang mga katigulangan. Gani mao kini ang iyang gikaabag nga panginabuhian sa iyang bana nga usa ka mag-uuma ug pagbuhi sa ilang duha ka mga anak. Tunga-tunga sa kainit sa adlaw sulod sa 8 ka oras ang pag-ayag sa bulawan ang kada adlaw nga trabaho ni Nancy sa pagpangyawat nga makapalit og pamugas ug makasuporta sa adlaw-adlaw nga kinahanglanon sa iyang mga anak. Ato sulayan karon og saon ang pag-ayag aning ilang pagkuha og bulawan. Dili day sayon. Isiyon. Dili lalim. Sa 8 ka oras nga pagpainit, swerte na lang kung makakuha og 20 mg nga mo kantidad sa 500 pesos. Kung walay swerte, anaa lang sa 200 pesos ang halin. Ma'am, nanay, unsa kay nakuha sa imong pagpabiling? Naa na isa ka buok pino. Ba, kung i-estimate na ma'am, pila may halin na na? Ala di gyud ni matimbangan. Ay dili siya matimbangan. Dili gyud matimbangan, ma'am. So kumusta man ma'am, unsay kanang bation nato aning taas nga oras nga pagpamiling dire? Na dili lalim kapoy kaayo dahil wa patay kuha, wa pay pamahaw na, wa gyud. Oo, pero kinahanglan gyud ma'am nga pag-uli nagi makuha. Na dili hinuon masiro na ay 10 mg, pinakataas 20 mg. Pila man kasagara mahalin na ma'am? Ang 20 mg 500. Ang 10 mg 350. Sumala pa ni punong barangay Cecilio Dagasaan, kasuportado sa barangay council ang mga small-scale mining o gitawag nga manumano nga pagmina. Gumikan kay dili makasalbar sa panginabuhian sa mga residente ang pag-uma. Sama sa pagpananom sa humay, mais ug uban pang mga lagutmon. Dininom ko na tao, mo gina siya ang gibilin nga panginabuhian sa among makatigulangan nga diha kami mabuhi tungod kay mura man gini siya ang pamaagi nga mabuhi kami tungod kay kung inunta mag-uma kami, wala may dagko nga patag, bakilid man kayo. So, ang among mabuhat nga rin kung mag-uma, magbasok na lang, gamiton ang inunta sa among purok. So, diligi siya masaligan. Muna nga, din sa amo, mura ganay gibilin sa among makatigulangan ang pag-ayag-ayag, papanguha o ginagmay nga bulawan diya sa suba. Busa supak ang mga katawan dinhi sa barangay Tumpagon kung dunay mga dagkong makinarya nga gidumala sa mga langyaw nga negosyante nga muhimog pagbina sa suba tungod kay makaapekto kini sa ilang panginabuhian. Balita gikan sa Cagayan de Oro City, in the heart of changing lives, kini si Brigada Jackie Paclar, Brigada News.